hapon again, Higala. Welcome to my vlog. And napagawan ko. And then guys, karon ako sa Western Park. And solo flight lang sa karon eh. Kay important nga lakaw lang isa. Sayo kay kunya ni din guys, no? Ay, higala lagi, higala. Sa mga kahigala, ano siya nakasayo, unhidden ni. Supposed to be 8 dapat kumuha ni, but nasayuhan ko gano din ni. So, nagtambay sa ako din sa Gaston Park. So, manto ko dito karon sa City Hall karon. Okay, buhaton. And ginawa yung lapod, no? I'll upload some vlog. Kaka-appreciate lagi na ako, guys. Higala lagi. Kaka-appreciate lagi na ako mga higala, mga tao din sa studio. Bad kayo. Nice kayo din tanawin doon sa buntag sa'yo. As you can see, guys. Mga higala si Pansi. Limpyo kayo. Promise. Yan na itong church din eh. Siyang cathedral church din sa studio. Yeah, so mga higala, tamang wait lang ta karon. And believe ko sure kung makasulod ka sa makasulod ba sa dito sa sulod din sa City Hall o reach ka. Pero I hope so makasulod ko. So yung pagpunta ng Bisaya na. So yeah, let's wait na lang dito eh. So as you can see mga higala, padulong na ako sa City Hall karon. And nagdagan yung sugta ako sa City Hall. Ba't siya na sa City Hall? Mato dito karon. Ayok nga makasulod ko. Marunod. Hindi ata. Ba't ayok so? Dapat ako tabok eh. So listen kayo ginhawa na basta naka-face mask ngayon, naka-face shield. So BRB lang, BRB ko yun. Masulod na ako sa City Hall. So guys, as you can see, paulit na ako karon. And I'm going home na kay man ako dito sa City Hall. Nasa Bulwa karon. Sa bangak sa mall. Ay, sinidrilo, promise. Marag nasa quad. Hindi nga, picture taking din eh. So, paulit na ako karon and wala ka balo akong uyab na mato ko sa ila karon. Yeah, let's see what's her reaction. Tabok sa talito daw kay highway. Why are you running? So here's my OOTD today. OOTD. Grabe kainit. Mongga paputi taga. Init ko sa tanang eh. So baklay lang sa ta. And promise dili na ako katarog ginawa, my god. Mask plus one. Mask plus face shield, promise di na ako katarog ginawa. Sige, sakay na ko. Baklay na ako karon. Kami kainit. Doon lang sila. Fuck. Ito yung nabaguhan ko ba eh. Dugay-dugay nagkikula ka na din eh.
Wala man siya nag-online. So, mag-wait. Ito siya surprise. Grabe ka init. Init ko kayo. Masat pa sa ako. Charla. Ito guys, we. Init kayo. I-surprise na siya kay duwi na siya. Wala kita sa kuha. Ano duga? Nagiputol kawi din eh. So, ano ko nagunsa siya karon. Siya nag-ready para sa school niya siguro. Pero sige, pwede siya. Oh, ito na siya guys. So guys, nakain na siya karon taod-taod. Magawa siya taod-taod. Siya ba na-vlog ko? Lita magpalata ka nag-vlog. Lita magpahalat ka. Hoy! Balik mo. Bago na lagi yung ref lagi dagat no. Bago nga ref. Ito na kay bago des balay. Oo, yung oven. Malaki mo sa ako. Pwede na yun, ang kalayo. Ini luar ka sa pa. Ang mga matay. Bago na naman akong tawag sa mga viewers. So yeah, na-surprise siya. Nya na balik ka vlog ko niya kay padalag sa rin kita. So yo guys, no lagi dili guys, mga igala no. So igala baulit na ko sa mo karon kay man ako dito. And wala, happy siya kay na-surprise siya na ako. So kana lang yun. Not ako nguyab man gid cases. Dili sa materialistic na babae. More in kuan yun siya. Gusto gid nga time nga na. So ma-appreciate na gid niya guys. Dako na kay na siya sa iya. Dako na gid na siya ang happiness basta makatagas siyag time. So sama man gid karon is dili gid may pagawason. Karon lang ko nakagawas kay ako lakaw nga importante, so nihapit na lang ko din eh. And namoy gabantay sa mga sundalo. Inabot nang gadi ko sure kung makasulod pa ba ko balik. Sa kaya ramay ko nila papapagawas. So yeah, makamingaw gyapon. Pila na mi ka weeks, wala na mi uban-uban. Pero 2 weeks ata. Dili mi uban-uban. Inanad man jud mi nga si mi uban. So kaya karon
minus ang uban kay tungod na yung pandemic. And I hope na okay na. Okay, yeah. Pero mag-uban na gid sa group ni marag ka na sa lahi sa kay kung mag-uban. So para sa ko walang opinion lang ako na. Pero okay naman Japan. Pamingaw-mingaw. Kumakyan ito pa ulit. Bisag kan lang gamay lang na istorya. Ano? Makita na ninyo update. Say nakita boss yung ginabuhi. School gid kay important gid kayo yung school. Isa pod ang school sad nga tong dili kay gamitan. Priorities because kaya yung relationship is na forever na siya kung inyong padugayon, kung inyong gustong padugayon. Unang yun yung priorities like school, family, ana. Kaya permanente man ang uyab-uyab. Trust me. So, kaya nato na kung makasulod ko. I hope so. Kasi maglista lang siguro. Gabi kainit. Doon ako nag-face shield kay gabi na yun kainit. Vlog ko hindi ko karon lang confident na bugay ko wala man kay tao. Kita na sa checkpoint. So, we're lucky guys. Nga cellphone ng sundalo. So, hagi ra sa diay. Kami maginaw dili ka hagi din. Oh my god, I can't breathe. So, as in, it's been a long day. But, naduan ako akong mga kailangan naduan and naduan po akong uyab. Napitan lang. So, yeah, happy ako rin adlaw. Eh, nabuhat na ako ang mga kailangan buhaton nun. So, ano yun na. As you grow up, na may mga responsibilities. Yeah, I hope na you will subscribe to my channel. Sa mga wala pa subscribe din na I want to be amat lang soon siguro million subscribers sa akong YouTube account Bisaya. So Higala, peace out Higala.